Jeffrey Torres, Kuya Romy, mayong hapon kaniyong tanan. Mayong hapon usab sa tanang mga naminaw karon. Taguon ta lamang kuya sa pangalang Brenda ang babaeng nahilambigan nining akong kaagi sa kuma. Aron inyong sabdan Timothy, ma Timothy, doon ako isulti nimo. sama ka na ba? Doon na kay bagong makauban niya din sa tindahan, ha? Total, nahuman na sab og eskwela ang imong ikagaw, si Brenda. Ah, okay ma. Muali si Brenda? Ay, ooy. Siguro ma. Di sa mo to siya kagwapa ganon. Lagi, talagsara magkuko maka-open sa akong Facebook account. Mao ba? Dili ba kanunay ka man nga maghawid na imong cellphone? Ay, sa ikabiya ma. Nga magsikog duwa og email kung way mga customer kaayo din sa atong tindahan. Ay, limitahan nimo ha? Ang pagdula-dula ni anang Mobile Legend. Ay, kini di ay Timothy. Buotan ka na sa Brenda. Magkasinabot yun mo sa imong first degree cousin. Anak na sa imong uyuan dito sa Cebu. Unya, gusto man niya nga mo anhin din sa ato sa Dumalinaw. Ay, nahala. Ako na lang sab nga gipaanhi. Kay gilaayan siguro. Ug abi nimo, mao nga. Siya, mi anhi gayo din sa ato. Kay gusto niya makamove on. Makamove on? Makamove on? Masa unsa? Timothy, bago lang sila gabulag sa iyang hinigugma. Og, aron malingaw, mas maayo na mubiya siya dito sa Cebu eh. Muanhi siya dinhi sa ato, dinhi sa Malinaw. Nahala, sige Timothy, dali na din na. Naunsa ka ba? Unsa pa may imong gibuhat din ha? Naguna na ko ni mo sakay din sa sakyanan. Kajut lang kayo, ama, kay doon na po kikuha din sa sud. Ay, kining akong anak. Nalimtan ako siguro niya ang cellphone. Ay, kasi kinalang yun ni og hawid ang iyang cellphone. Okay ma. Go na ta. Sige na, dali. Kay mo adto na ta dito sa pagadian. Sugato na to. Moabot na tong replano. Unya pagkahuman, madugay ta. Madugay ang iyang pag-atang-atang dito sa airport. Okay ma. Sige ma, doon na bitaw ng pagadian ma. Sa patong oras sa maabot tong airplane. Pandaro na ko kining sakyanan ma ha. Oh, Brenda, kumusta ka na? Okay lang siya. Si Timothy siya? Oo, Timothy ang imong ikagaw si Brenda. Hi Brenda. Misamot ka naman kaanyag karon? Ay, gwapa doon na siya. Ay, kaliwat sa iyang iyaan. Brenda, ambi ka ng bag. O, katong na kong bag, ha? Alsaha ka to, Timothy. Sige ma. Kagwapa na di Brenda karon. Bren, pag-una lang to sa kinan. Kaya ako'y bitbitan ni dako kay nimong bag. Sige. Kining, abi ni mo, di ka po'y makaikos biyahe ay. Sige, para pahuway ka na. Adto na sa sakyanan, ha? Sige na, alsahan na. Alsahan na, Timothy, ka ng iyang karga. Nang sa kaman, narituto ka magmaayo ni Brenda. Felix, may ka nagkasuroy ka. Tana, sulod tayo dito sa bay. Mao lagi. Abi mo, tinanapod ka mga adlaw nga. Dugay pud ko nga nagpundo sa may. Ug ako karon, gusto usab ko gimingaw ko nimo. Nya kumusta naman ka ba? Okay lang ko. Lain pa yato. Nasayran ako nga naa daw ang imong igagaw nga si Brenda. Tinuod ba kini? O katong kadula ka ni Adto? Katong nakaanin si Brenda? Unsa ba itong year? Mga bata pa ta Adto. Abi mo, by Felix. Nga na ba? Gwapa si Brenda. Mao ba? Pagkakita ka Adto, maibog yun ka. Pagtarong ka ba? O niya ba? Asa man ang imong igagaw karon? Tuwa sa soda. Tara, Adto tayo dito sa balkon. Sige ba? Abi mo, kining excited ko kanunay nga manira sa tindahan. Hindi ka gabi. Dudagi ko nila ng imong sulti. Kay, magsultihan na yung Brenda. Enjoy kayo ni. Mao ba? 1 week pa lang siya. Daghan na kayo mga topic nga among nahiskutan. Sige, lingkod na po natin sa balkon ha. Sige ba? Musunod ko dito sa
Kining sud sa balay kay magkuha ko dito mainom. Okay. Di ko na ko na Bay. din ha? Dinagaw na! Sige. Ikaw to si Felix? Ha? Oo. Ah, Ikaw man to si Brenda, no? oo. Ako si Brenda. Tinuod gid ang giingon sa akong amigo si Timothy. Guwapa ka kayo. Tapos sa sunod ay nagkuhag beer. Oh, niya ay pulutan ninyo, oh. Ah, Sige na. sige. Daghan kay asa man si Bay Felix nag-unsa man dito sa loy. Nagkuhag beer. Mo pa. Sige. Ato na yung sugdan pagtagi ni. Ay, kamo lang. Mo, sud na ko, ha? Mo gawas na ko niyan to taot. Bye, Felix. Di ko makasabot sa kong debate. Unsay bot mo pasabot? Di ko makasabot. Unsay bot mo pasabot bay? Igagaw na mo taming Brenda. Pero, igusa, nahigugma ko niya. Unsa? Nahigugma ka sa imong igagaw? Mauna. Abot lang ba? Bay. Una-una asam kadaghan ka ng imong isudlan. Una-una agyud. Kabaw na biya ka. Nga igaagaw mo ni Brenda. Usa kay na kong buhaton. Sa kadaghan mo, babae. Siya pag yun. Dako jud kay problema ng imong isudlan bay. Pero bagay tao ra man ta. Kitang tanan mabati ang gigugma pero tambag lang nako imong bay. Ayaw gid palabi. Una-una agid sa makadaghan nga mahimo nga mauwawan ka. Laki pang imong pamilya. Bye, Felix. Ang akong kipangita sa usa ka babae. Naarag yun. Nako nakita kang Brenda. Pero bay, unsaon man nimo? Abi mo, dili gidaling nga mahimo kung sulod niya ng mga butaka. Tungod kay kabaw na ka. Ig-agaw mo ni Brenda. Ang ngayon baghanga ko sa sultihan ang akong gibati. Ay, ambot ba nimo bay? Basta bay, ikaw na mag-igo sa pagtimbang-timbang yan. Di ko gusto nga maato sa chat lain. Di ko gusto nga maato siya kang Greg. Kailan ka man ni Greg atong barkada, di ba? Mao ba na? Pero, unsaon man? Di magid pwede. Di gid mahimo. Mahimo ka mo. Labi na gyud nga. Mawahan ang imong mga pamilya. Labi na gyud imong mga ginikanan. Kung makabalo sila, masuko gid nimo bay. Wadyo ko nagkasabot. Wa ko nagkahipalo kung unsa yung gina kong buhaton. Ay, Timothy, di ba mahilig ka man mo inom og coffee? Basta sa'yo sa buntag? Oh. Lingkod na. Magsultihan na ita. Domingo magkaroon. Walay abli ang grocery store. Abi ni mo, na-enjoy sab ko sa akong pagstay din sa inyo. Gumikan kay daghang mga kanang basta malingaw ko. Malingaw o pagkigsulti sa imong mga nahimong mga amiga din Oh, sila si Elsa, si Christine, kasi ganitong isa, katong gwapa gani. Si Maika. Unya, wala ka di ay nangulitaw kang Maika. Nagka-mention magod siya na crush daw kaniya. Crush. Abi ni mo, Brenda. Kining... Ganun gitutukan ako ni mo maayo, ha? Abi ni mo, doon ako naibgan. Naidkan? Kinsa? Sige na, sultihin ko. Dili lang siguro. Murag, dili siguro pwede. Sige na kitabangan ti ka. Kinsa, si Elsa? Si Christine? Kada ako mga nahimong amiga? Wa, kumusta na si Greg? Nangulitaw ba si Greg ni mo? Nangulitaw siya na ako. Amod lang ba? Kung na ako siyang sugton. Brenda, dili ko gusto nga si Greg ha. Dili ko gusto nga magbatong kag hinigugma. Unsa? Bye, Felix. Sige na, order pag weir. Magkapaulit na. Paingon dito sa Dumalinaw. Bay. Ikan Ayaw sa pagpalabi pagalian. bay. Ay, sobrang naging imong nainom mo.
Tama na. Basin mo niya og hindi ka abot Sige niya. na. Mag-drive ka, mabanggahin nun ta. Mag-order pa ta. Bay, tama na. Kabalagaan ko, ikaw ang mag-drive. Kung di na ko mantigong mag-drive. Nasayod ko nga nag-inom ka. Tungod kay gusto ka nga malimot sa imong problema. Bay, una-una, nadaghan pang adlaw ang umaabot. Basin mo niya og basulan mo ang mga panghitabo. May Felix, naghuot kini akong dugan. Wala ko kay balong kung sa inyo na akong puhaton. Ako baka isulti ni akong gibati. Nagtugang Brenda. Gagaw raman mo eh. Mas maayo pa siguro, bay. Mapalayo na lang ka dito sa inyo, ha? Kaya abi mo, di yun maayo nga masayra ni Brenda. Nga imo siyang higugma. Apabaw na ka. May Felix, nasayod ka ba ya? Nasayod ka ba ya? Nga, ako ang saligan ni Mama sa amo negosyo. Bay, abi mo, kabaw ko nga ikaw ang gisaligan sa inyong negosyo. Pero ang mahinungdanon, ang inyong dungog. Kabaw na ka. Nga makauwaw kaayo kung mahimo. Nga imong mahigugma. Si Brenda, Mao ka na. pero di sa ko gusto nga maato siya ni Craig. Unsa kay akong himuon? Unsa ka ha? Naunsa ka ba, ha? Unsa pa? Ngano? Oy, Timothy, kung unsay problema nimo, sulti. Wala ma. Wala kay problema. Mas may po siguro ba nga mo adto siguro ko dito sa ako igsuon sa Cotabato. Kang Ate Lydia. Mag-unsa ka man sa? Kisa may binlan sa grocery store. Na si Brenda. Gusto ko magpalayo. Doon na ka ba'y problema? Pila na kabuan na ingon kaniyana? Mahimo ba nga musulti ka? Ha? Sultihi ko kung unsay imong problema. Pasig, doon na kay gipangulitawan. Pwede ka nang magminyo. Kay naa ka na sa insaktong pangidaron. Ha? Timothy? Ma. Doon ay babae din ha. Nga lagi maoy ako naibgan. Naibkan? Unya? Ha? Unsa man? Ang imong buhaton? Imo na lang iluom. Kanang imong gibati. Sultikin sa imong gikaibgan dinhi sa ato dinhi sa Dumalinaw. Kadaghan sa mga babae dinhi, doon na pa'y anak og doktora, doon ay anak og abogado. Nga mahimo nga imong pangulitawan. Wala nila ma. Wala. Kinsa man, sultihi ko. Nasayod nako nga ang imo nagustuhan kadtong anak og di ko siyante sab. Dili sumayo siguro nga akong isulti na akong gibati. First degree cousin ako sa Brenda. Akong tudluan kini nga akong kaugalingon sa pagkikugma ngadto sa laing binuhat. Nalipay sab ko nga nananghid na si Brenda nga mo balik dito sa Cebu. Oo na. Unsa may imong reaksyon? Sa ako nang giingon nimo nga nalipay ko nga nahilayo na siya. Mas mayo hinugbay nga mao ka nang nahitabo. Kay basin niya og mahimo nga masayran sa imong ginikanan. Kanay gugma ka ngadto sa imong igagaw. Lagi sa salamat nga naa ka nga nagtambak na ako. Mao ka na bay. Unsa bay pulos ning atong pagbarkada. Mas maayo pa bay. Mangita kag laing pinuhat eh. Daghang gwapa niya. Salamat kayo. Kaya kung wala pa ka nga nagtambag na ko, ambot lang kung unsa na ako nahimo. Daghang salamat ang inyong Sander Timothy, Dumalinaw, Zamboanga del Sur.